85.3 FM. 85.3. 85.3. Shine FM, adunay kadaugan. Shine FM, adunay kadaugan. Shine FM, adunay kadaugan. Lamang ang buktong bahandi pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ugana apanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna himuas siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kun dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang, butang may katapusan. Bayo butang na naman na isun. Ang atong oras karon alas 4:30 sa kabuhisan. Adlaw karon nga Huwebes, Pizza City sa November 2024. Wow!
Grabe ka paspas ang oras mga higala, mga follower o listener sa Shine FM o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live o sa Visayas at Mindanao ay labi na sa laing mga nasod. Pizza City na yun maigsuon sa November. Una nga ito nga imagine hapit na sa tunga-tunga sa November and then mag-December na. Wow, hapit na yun matapos umahuman ang 2024. Lain na sa mga tuig, lain na sa mga sit-up matod pa mga kaigsunan sa bagong tuig, New Year o yung bagong taon na kinabuhi. Dili lamang ang New Year ang tuig na bago, kundi ikaw o ako dapat kanunay magbago diha sa atubangan sa atong Ginoo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa ato ang General Station Manager Reverend Kim Ryan Bakasaol, kanya sa inyong ubos nga langgan, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon sa social media Luzon, Visayas at Mindanao o sa kinatibukan sa kalibutan o sa tanan nga mga OFW nga kanunay nanimpalan sa laing mga nasod para sa ilahang matag pamilya kadinhi sa Pilipinas nahabilin mga kaigsoon. Ilabi na sa itong mga follower o listener sa Shine FM 95.3 nga kanunay nga nagasunod og way puas og way kalatuhon nga nagasunod ini nga ito nga programa. Although kahapon may igsoon wala takalain tungod kay nag-run out unang kahapon adlaw mao bay pagbalik hapon na may igsoon mga tingali na sa mga alas 5 o sa tumurasaha basta hapon na balik ang kuryente tungod kay dunay mga midnight nga na nangaputol mga kaigsunan atol sa bagyo nga miglabay nga bagyo nga Kristen. Una nga ang bagyo nga Lion sa mga kaigsunan ang Leon nga bagyo wala titi sa Negros tingali doon na rin mga pakulan-ulan pero wala lang yung naabot sa maong hangin mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa ako nga igsuon diya sa Cavite City. Magandang umaga po dyan sa taga Cavite niya. Lalo na po sa aking mga kapatid, sa ating mga kababayan dyan sa Cavite, sa Imus Cavite, labi na sa area sa Malagasan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya o sa tanan nga area sa Cavite City. 2020 year 2000 maigsuon mao na akong pag-anha diha. Una nga dugay na panahon igsuon tingali mga pila na katuig maigsuon 24 na sa katuig 2024 naman. Una nga gitubuan ang iyong mga bata maigsuon gagmay pag-anha karon mga nanga-video nagani mga igsuon. Salamat sa Ginoo doon ay minsay si Brother Nathan Candelario maayong buntag sa tanan sa tibuok katipunan uban ang gugma sa Dios nga maoy naghatag kanato o kapasko mga kaigsunan kalipay o paglaog nga ato maangkon ang kinabuhing dayon. Wow, maunay atong paglaog. Ang paglaog maigsoon wala pa na nahitabo kay gilauman pa sa usa ka tawo kay wala pa nahitabo. Pero kung nahitabo na dili na siya matawag paglaog kundi imo nang nakita na imo og suon imo ba nang lauman o dili. Diya na nimo ba kuha nga kung ang usa ka butang na imong gilauman nga wala pa maisuon wala pa nimo makita. Wow, excited ka nga makita nimo ang usa ka butang ba kung imo na siya makita dili na sa duha ang imong desisyon. Imo bang lauman ang usa ka butang nga nakita na o imo bang yung lauman pagpadayon ang butang nga nakita na. Apan hinumdumi maigsoon ang kaluwasan ang kinabuhing dayon wala pa nahitabo.
Mahinungdan ikaw ug ako until now and forever at the end sa katapusang panahon. Even sa atong kinabuhi maigsoon matapos magyud ang tawo dili pa mobalik si Jesus. Bisag kung saan pa nato maigsoon pugong-pugong niya itong ida. Kaya wala magoy nakabalo sa imong ugma sa atong kinabuhi. Mao mangani nag-ingon sa panultihon kapitulo 27 versikulo 1, ayaw pangandaki ang ugma kay ang ugma adunay kaugalingong kahimtang sitwasyon. Mag-ampo sa tamang introduction pa to maigsoon, although ang ato karon nga mensahe atong gitapikan og simpati. Wow, kana bang nakikiramay simpatiya ba? Kanang maunungon, maduyugon sa kasuk-anan. Mag-ampo sa tamang maigsoon. Labi kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-iguban o pagbantay kanamo. Salamat o Dios sa imong pagtibig. Salamat o Dios sa imong pag-amping. Salamat o Dios sa imong pag-atiman sa tibok na kong panimalay, sa tulo na mo ka mga anak, sa pagbugangan o sa tanan na mo nga mga kaigsunan dinhi sa balo, sa tanan mo kaigsunan lapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Miagapturan o diha sa dapit sa Kangkwi o Dios, sa mga ining family, sa pamilya ni Brother Mario, sa pamilya ni Sister Roslyn o sa ilahang mga anak o Dios, o sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95.3, sa tanan karon nga naka-open na sa ilahang mga radios, sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalayamahan. Salamat o Dios, imo silahang ampingan nini mga adlaw karon, o imo sila nga panalipdan sa bisan unsang katalagman nga moabot kanila. Padayon o Dios, magatapon ang imong hamiling adugo sa matapusan namo ka mga kinabuhi, nga diin ang kadaugan, kasiguruhan lamang na alagyod kanimo o Dios. Bisan pa man sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa tibuok kalibutan Amahan, kutob sa maka-open o maka-abli ni maongap buluhaton nga imong isamon kanamo. Iblis o Dios, ang amo usab nga station manager Reverend Gideon Candelario, uban sa tibok niyang panimalay, uban sa iyang asawa mga anak, o sa tanan nga nagasunod usab sa maong nga programa ang kulong mo kinabuhi ko. Bisan pa man sa among General Station Manager Reverend K. Brian Makasaol diya sa Gihulngan City, sa Kansong Banding, sa Batang Tihig, even sa Basay o Dios, o sa tanan karon nga nagasunod dining mao nga programa sa Facebook Live, labaw sa tanan sa akong mga igsuon sa Manila. Lord, imo silang nakit-an sa ilang mga panginahanglan, bisan pa man sa matag adlaw nila nga pagkugi para silang panginahanglan, para silang mga matag usa ka pamilya. Kanamong tanan o Dios, sa tanan nga naka-open ini, ikaw o Dios magapamuhat nga diin wala gyud kami arang mahimo sa mong kaugalingon. Sa bisan unsa nga nadawat namo, profesyon man Lord, trabaho man nga imong ipihal ka namo, obligasyon man nga imong ipihal ka namo Amahan, ikaw ang among ipasalamatan ini tungod kay kining tanan nagagikan kana kanimo o Dios. Mga butang man nga imong ipihal ka namo, mga dinagko man nga mga butang, mga ginagmay man o unsa mga yano man nga mga butang, angayan kang pasilungan ini. Bisan pa man o Dios sa makaigsunan o magkatawhan karon, naas mga problema, naas balatian o Dios, doawa ang ilang mga halimutangan karon, laban na anak karon sila kasatagsa ka mga higdaanan. Ika pa o Dios ang kasatagsa ka mga pisikal nga bahin, nagikan sa ilang lapalapa, nadto gayod sa pinakalimpulo Amahan. Ug akong gihingilan ang bisan unsang matag sa mga balatian, pinaagi si mong mga labod o Dios, pinaagi si mong dugo Lord, mamaayo ang matakusan. Ang kadaugan, kompleto nga kayuhan ang lagyod kanimo Amahan. Lamang ang among buhaton, mao ang pag-angyo, mao ang pagpakailuoy nga anak kanimong naunta, ang matag panahon nga kami o Dios mo, muduol o mangayo kanimo og tabang Lord, andam ka sa pagtabang sa imong mga katawhan. Salamat o Dios sa dako pribilehiyo kay gayunan imong gihatag kanamo, labaw sa tanan niining mao nga dapit nga nahimo usab ning dakong kaabag kining mao nga FM radio, aron ang mga
mensahe nga imong ipabot o Dios sa katawhan maabot sa ilang tasatagsa ka mga Pinoy-anan. Ilabi na o Dios tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, ilabi na sa tibuok kalibutan, Lord. Salamat Amahan, initag na o dapit sa sayong kabuntagon, walay honong way puas. Ang akong pagpasalamat nga na kanimo tungod kay maayo ka kanunay ka na mo. Dungog himaya nga nalanggyon kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen. Salamat sa Ginoo sa makausap pa mga kaigsunan. Maayong buntag ka natong tanan, ilabi na sa kinabuhi ni Mautor Bertayo Taratse. Good morning, Pastor, og sa tanan nga tigpaminaw og nagsunod ning maong programa ning takna sa kabuntagon dalaygon ang Dios sa kanunay niya pag-atiman kanatong tanan. Wow, munay nindot nga mga mensahe ni ining programa. Kining at kining mao nga programa para ra yun sa tanan. Ang matag-usan nato o igsoon yatagan tao panahon ikaw ug ako kung dunay mga programa na para sa tanan aron makapaambita sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Perle Benitez sa tanan nga mga Benitez family. Ilabi na diha sa Nagba akong amigo makaigsunan si Brother Rogelio Benitez Jr. uban sa iyang pamilya. Mayong buntagan yung tanan diha sa Nagba. Although makaigsunan mao gyud ay akong lugar nga natawhan. Kay diha ko nataw diha sa Nagba, Bayawan City, Negros Oriental. Kining lugar din sa Balog maigsuon. Ang natao diri maigsoon ako ang manghod nga si Pipito, si Pastor Gideon, si Pastora Elsie. Ang naa karon diha sa Cavite o si Pastor Gideon naa sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyo, Cebu City. Nga kanunay usab nato nga makita sa social media. Pinaagi sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Minungdan nining mao nga dapit naimugso kining mao nga FM radio pinaagi sa mga alagad sa Ginoo o sa mga katawhan nga gigamit usab sa Ginoo pag-finance aron mapundar kining mao nga FM radio ang 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Kita igo lang kita na nagmanage, igo lang kita nagpadayon o nag-amping sa mga gadget nining mao nga dapit mga kaigsunan. But kining mao nga FM radio para sa tanan, para sa katilingban, para sa katawhan aron ang mensahe sa Ginoo mahatod sa tagsa-tagsa kapanimalay, mahatod sa kinatibuk-an sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, bisan pa man sa lain mga nasyon. Even mga igsoon doon na tayo mga kakulangon o kulang nga mga gadget, pero time will come kining tanan mga igsoon ihatag lang Diyos Ginoo lamang ng kinahanglan o pagpaabot sa eksaktong panahon o higayon aron makumpleto gayon ang mga kagamitan ni ining maunidad. Ang importante mga igsoon kada bulan dili lang yun ta magkulangan diya sa pagbayad o even mga kaigsunan sa wifi connection. Among gipasalamatan ang Ginoo sa tinugdan sa wifi connection nga si Sir Raymond Kibara from Tanay City o sa tanan nga mga kahigalaan mga kaigsunan nga nagtanong mga dinagko o ginagmayman mga yanuman nga mga butang kanang tanan mga igsoon walay nalilong sa Ginoo. Ang Diyos igsoon nakakita sa matag usa even sa atong kasing-kasing una-una ug sa labutan. Mao nga ninigtag na og dapit sa kabuntagon mupadayon ta sa atong pagpaambit sa mensahe nga atong ipaabot human niini mga request awit makalangit ako lang kining i-continue tungod kay wala man koy lakaw pagkakaroon maigsoon pero moabot ang panahon
nga makabalik na ko sa akong trabaho kaniadto sa akong posisyon nga ibalik ta sa university mga kaigsunan gikan sa Monday to Friday and then Saturday doon ako'y mga part-time nga itudloan pagkakaroon mao panay ako nga nafokusan every Saturday ang ako nga klase muna nga wala na ko ni balibari wala sab na ko ni talikdi kundili akong gidawat uban sa kinasing-kasing o kalipay nga dakong pribilehiyo kagayunan o pabor nga gihatag sa Ginoo nga kining tanan gikan Diyos Ginoo Eson mao nga ikaw ug ako ang pingi ang trabaho nga imong gibiyal sa Ginoo nga gibiyal sa Ginoo kanato ang ato karon nga topic mga kaigsunan simpati kining simpati mga kaigsunan pwede ni siyang naakas kasumpanan pero muhisgot gani kag condolence nagpasabot yun na siya na dunay namatay pero ang simpati maigsuon usa na siya ka concern sa usa ka tawo sa kasumpanan tingali na subok ka doon na kay problema doon na kay bukat nga suliran nga dili nimo kaya nga solbaron sa imong kabalingon nga kinawhanon nagkinahanglan ka kaagapay nagkinahanglan ka kapartner nagkinahanglan ka o tabang gikan sa uban mao nga diha sa pagpangalagad sa buhi nato nga Dios ilabi na diha sa pag-eskwela sa mga Bible school dili na dapat walaon ang counseling kay ang counseling bukat na diha sa ministry kung unsaon nimo pag-counsel ang usa ka tawo nga naas problema ang usa ka tawo nga nabugatan sa problema dili na siya pwede nimong dugangan og duot apan usahay maigsuon masubot ang palandungon nga instead kauban sa simbahan unya dunay mga problema dugangan man mao nga dapat igsuon kung diha sa simbahan kamo ang kapamilya ang una nga concern mga kaigsunan ang musimpatiya gyud una sa imong unang pamilya sa imong pamilya una mga igsoon kay sa tanang oras matag adlaw sa panahon nga ikaw bubati o problema kauban gyud nimo ang imong pamilya salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Elisa Oglos Vlogs nagwas usab sa ato nga programa karon sa tanan nga mga vloggers nga nag-hook up ilabi na kahapon adlaw maigsuon sa ato nga diri mga igsuon usahay mamis nato ang mga kaniadto nga kinantahay maigsuon mo na nga dunay mga panahon nga video marang-arang o kondisyon sa mga to nga tingog labi na dili na ko kayo magamit dili ko kaayo magpulaw murag okay ang ato nga tingog igsuon salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Garcia Margie sa tanan nga mga Garcia family maayong buntag kanatong tanan kaninyong tanan ilabi na diha sa Cebu City mga Garcia family mga kaigsunan salamat sa Ginoo ato nang nga ipadayon sanglit ang atong oras alas 4:49 na sa kabuntagon sikan to dalas sa weekend nga adlaw karon Huwebes Pizza City sa bulan sa Nobyembre o niya sa tuig 2024 hapit na gyud mga igsoon muna nga ang mga katawhan busy na labi na sa ato nga mga trabante sa mga naa sa gobyerno gawas sa mga private nga mga pagpanarbaho ang atong mga kahigalaan nga nagapanarbaho sa panggobyerno excited na makadawat sa gitawag mga bonuses ilabi na karubulan sa November mga gitawag og year-end bonus una mga kaigsunan dako kay ng pribilehiyo sa matag usa kung makasulod ka diya sa panggobyerno sa staff man sa mga faculty man mao nga sa LGU man basta government unya pag-abot sa insaktong panahon mga retirement ana lang na mga igsoon enjoy ang imong kinabuhi diya sa pagpangalaga labaw sa tanan diya sa pagpangalaga sa buhi nato nga Dios
ay ang kaluwasan o ang paglaom kanunay na alang yun sa Ginoo. Kinsa man ang muhatag o tinutanay nga simpatiya sa panahon sa imuhang kagulanan, ang Dios lamang igsoon. Siya lamang muhupay sa tinutanay nimong kagulanan. Tingali dunay sitwasyon nga imong isikataw makatabang, ang imong isikataw makahatag og kasulbaran sa imong problema. Apan ang tinutanay igsoon ang Dios lamang. Siya lamang maoy makasulban o makatabang sa tinutanay nga mga problema nga moabot kanato mga igsoon. Matod pa diri mga kaigsuonan sa definition sa sympathy is a feeling of sincere for someone who is experiencing something difficult or painful. Usa ka tawo nga gibati sa kasakit, o adunay usa ka tawo nga sinsiro nga muhatag og balor o pili sa iyang kasub-anan. Adunay mamatay maigsuon kasagaran ato magining madungog kining simpati. Pero ang simpati mga igsoon pwede nimo na siyang i-apply sa usa ka tawo na as kaguol nga walay namatay. Pero moingon gani kang condolence, klaro na gyud ang dunay namatay. Kondo, that is candle. Condolence. Nag-illustrate o candle ba mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argan Arias maigsoon. Wala lang ko ka-reply sa iya nga mga mensahe diya sa messenger. Sanglit nakasugod na ta sa pag-open kaniha maigsoon o niya ato na nga gipreparar ang ato nga pag-live nining matahong nga kabuntagon mga kaigsoon. Mao nga unsay ato nga tinun-anay o ato nga tema karon maigsoon, ang Dios lamang maoy makahatag sa tinun-anay nga kalipay o makatubag sa kagulanan nga atong debate igsoon. Mao nga sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, ang una gyud nga mosimpatiya kini atong pamilya. Unsa man ang pamilya, pastor? For example, sa kinatibuk-an sa imuhang panimalay, imuhang bana, imong asawa, imuhang mga anak, maunay maka-feel sa problema o kalisod even everyday. Matag adlaw nimong panginahanglan, maoy una gyud ang makatagamtam imong pamilya, imong asawa, imong mga anak, sunod pa ang uban ni anak igsoon. Sa tanang oras, minuto-minuto dapat kauban ang imong pamilya diha sa kalisod o sa kinin sa kaharuhay kauban do na nimo. Ikaduha lamang ang ubang tao nga mosimpatiya nimo. Ikaduha lamang ang katawhan nga makahibalo sa tinun-anay nga lintunganay sa kahimtang sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Unang makahibalo siyempre ang imong kaugalingon. Mohinungdan ang imong kaugalingon, dili ka makakontrol sa gitawag emosyon, dili ka makakontrol sa imong feelings mga kaigsuonan. Mao nga mangita na lamang kahoy ang tao, mangitag isip, mangitag bakos, mangita ang gamay nga porsyon aron iana sa liog. Nganuman napuno na sa mga problema, napuno na sa kapalaka, napuno na sa mga suliran nga dili niya kaya sulbaron sa iyang kaugalingon. Apan hinumdumi mga igsoon, sa diha nga ikaw moduol ngadto sa Ginoo, even ikaw mag-inusara, even ikaw kanunay naas kabug-at, apan hinumdumi doola lamang ang Dios kay siya maghatag og kasulbaran sa tanan nga mga problema nga imuhang gibati higala. Mao nga sa panahon nga anaa kas kagulaanan, hinumdumi doola ang Dios. Kaysa diha nga imo siya duolon, even akas kagulaanan, mahitabo pagyapon nga mahimo kang mapulahan
bulahan ang masulubon kay sila lipayon sa Dios. Maunay atong text o atong verse nga atong suportahan sa atong nga tema. Apan sa panahon nga muduol ka sa imong silingan, muduol ka sa ubang mga tao sa imong mga problema, doon na pa'y sitwasyon o kahimtang dugangan pa ka sa imong problema. Amen ba? Labi na nagkalinglaing tradisyon, nagkalinglaing mga religious group, o niya ang imong giduulan, lahi nimong pagtulunan, labi na kontra nimo, ingnon dayon ka, mauna na ron, inyong gibalhin-balhin di agsimba, di ba, nangapurdoy na hinuon mo, nangapubri na hinuon mo, kanang pastor deha, sa simbahan, o asang simbahan, kamo nagapasilo, pastor ang magoy, danuhukan sa mga problema. Pero ikaw o ako maigsoon, walay kalambigitan si pastor, walay kalambigitan si pastora, walay kalambigitan ang simbahan. Ikaw o ako, dunay kalambigitan nga naman. Dapat kung unsay imong problema, ikonsulta nimo sa Ginoo. Unsay ato ang verse mga kaigsuonan, Mateo 5 versikulo 4. Ato ning basahon. Kung aduna na mo'y mga Biblia karon sa tanan nga naminaw sa FM radio, sa tanan nga nagasunod sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanawa ra gud. Even naakas kagulanan, pero lipayon kas Ginoo. Unsay giingon diri, mahimo pa kang mabulahan ato pangas Ginoo. Tanawa ra gud. Ingon diri. Bulahan kadtong bulahan ang nagmasulubon kay lipayon. Unsa di maigsoon? Versikulo 4 di maigsoon, dili magode sa 5. Ingon diri, bulahan ang pagsubo kay lipayon sila sa Dios. Pagsubo nagmasulubon. Versikulo 4 kapitulo 5 maigsoon, nalapaw di ko maigsoon. Puro maguni bulahan. Gikan sa 3 hangtod ni sa 12. Una nga kining atong Biblia mga igsoon nga gigamit na punog kuris-kuris. Ingon diri mga igsoon, bulahan ang pagsubo kay lipayon sila sa Dios. Pagsubo. O di ba? Dunay kasub-anan sa tao mga igsoon nga posibilidad nga mapaabot nimo ang pulong simpati. Pero ang simpati mga igsoon pwede na siyang gamiton sa usa ka tawo nga nagsubo siya tungod sa problema. Pero moingon kang condolence, nagpasabot ko na nga, klaro yun nga dunay namatay. Diba? Doon ako'y kininhawa nga nagkabsan. Pero moingon lang kang simpati, ni simpatiya ka sa iyang problema. Tingalin na doon na sa iyang problema nga, kay wala sa ikapalit, sa iyang panginahanglan para sa iyang mga anak. Kay una magyud nga gibukaton sa pamilya, kini mang panginahanglan sa ilang mga anak, sa atong mga anak. Rather, dili man lantaw sa kalisod sa imong mga anak. Siyempre kita mga ginikanan nga nakasinati kani ato sa gamay bata na maningkamot mata nga ang atong kasinatian dili na siya ma-feel sa atong mga anak karon. Mao nga kutob sa atong mahimo mga ginikanan, mga papag, mga mama, kay naa magitay obligasyon sa atong mga anak. Kita ang pinaka pundasyon sa atong mga kabataan. Wow! Maumagani mga igsoon diya sa eskwelahan, moingon yun ang mga magtutudlo. Kami, class, kami lang ang ikaduhang ginikanan na nagtudlo ninyo. Pero ang una ninyong teacher, ang inyong papa, ang inyong mama, kami ikaduha lang ni magtutudlo ninyo. Wow! Mahinungdan doon ay mga bata na sikat sa ilang mga ginikanan, tingali maoy namatan sa kahayag sa ilang mga ginikanan na magsiging away, magsiging lalis, sa iyo pang buntag nagkakulkulay na kay na nag-away. Mausab na'y mahitabo, mahipatik sa usa ka bata sa panahon nga siya mag-eskwela na. Diba doon ay mga pulo nga
kanang mga ginikanan ni anak mao magoy kahimtang mao na kanang anak bias eskwelahan palaaway sa diba mostly pero dili tanan. Doon ang po'y mga anak may igsuon nga buotan diya sa panimalay pero abot dito sa eskwelahan dili sa buotan. Na po'y mga ginikanan nga nagkabingkil pero ang mga anak sa eskwelahan pirting buotan na. Kaya dili sila gusto na makita diya sa katilingban ang sitwasyon sa ilahang pamilya nga maabot dito sa ilahang tunghaan. Maupay mo kugi o maayo, maupay mo sakripisyo, maupay hinuoy makahuman. Wow! Pero nindot nga ikaw ug ako magiyahan kanunay sa mensahes Ginoo kay mao man ay mudala nato sa kadaugan o kabaguhan sa atong kinabuhi. Ang pulong lang Diyos Ginoo, Ekson. Dili pulong sa tao. Kay watay pulong usa dinis kalibutan. Hello. Igo lamang tang nagdiscuss, igo lamang tang nagpaabot sa mensahe o pagkamaayo sa atong Ginoo. Wala ta bisan usa. Kining tanan nga atong nahuptan igsuon higala. Gikan na Diyos Ginoo ang tanan. Mga butang, mga trabaho, negosyo, sakyanan. Doon na makaidagko nga mga sakyanan, mga 4 wheels o mga motorcycle, mga kahayupan, mga pagpananom, tanan, matag adlaw, natong gibuhaton kining tanan igo lagyutang gipialan ini higala. Mga pinangga na mong mga follower, mga listeners sa Sign FM, o mga viewers sa Facebook Live, mga OFW, atong imaginon mga igsuon kasagaran nga mga senaryo, mga pangitabo, mga OFW magbuong maghikop labi na sa ilang pamilya na bilin sa Pilipinas, walay maayong relasyon sa ilang pagikan, sa ilang pag-abroad, naghambi nagkaguon. Igsuon irisa walaa sa inyong una-una ang kaguol pagdumot. Siyempre doon ay mga OFW na sa pagikan sa ilang lugar kung diin man siya lagi na destino o gipahimutang sa Ginoo. Doon ay mga panghuna-una nga unya ra gyud kung maka-abroad, makabalos lang gyud ko ani akong silingan nga mga marites. Unya dili man na kamubuton sa Ginoo. Kaysa imo pa lamang pag-apply sa agency pa lamang naghambin ka nagkaguol. Naghambin na pagdumot sa mga tao na naghatag ni mo kaguol igsoon. Dili na siya pwede kay butang sa imong kasing-kasing. Mismo ikaw naghatag og dugang kabukat sa imong una-una og sa labutan. Hinunoa himo ang inspirasyon. Lord, salamat sa mga challenges. Salamat sa mga sugilanon nga dili kaya na kung dawhaton sa kong tawhanong pagdawat. Apan nasayod ko, gamhanan ka. Ang kadaugan kasiguruhan na alam yun kanimo. Sa panahon nga muadto ko sa laing mga nasod, kauban ka kanunay, O Diyos. Wow. O ang imong mga pulong mga mensahe. Ngay mo muhatod ka na ko kaligon. Muhatod ka na ko kalinaw. Muhatod na ko kadaugan. Maunay importante labaw sa tanan sa mga OFW. Doon ay mga pag-abot pa lamang dito gi-homesick na maisunsam ng homesick kanang gimingaw sa ilahang pamilya. Dili sila kakontrol sa ilang emosyon. Dili sila kakontrol sa ilang feelings nga moabot silang kinabuhi. Plus, dili pa maayong relasyon sa pagikan. Plus, ang nabilin pagyon, daghan pagyong plus. Mao nga kanunay natong gipaluyuhan sa mga pag-ampo ang mga OFW. Even ang atong presidente sa Pilipinas. Even ang kinatibuk-an nga nasod sa Pilipinas. Tanan nga naas pang gobyerno, tanan nga naa karon nga gipiyal sa Ginoo nga nahimo silang leader aron pag-lead sa katilingbanon nga mga kalihukan.
maunay obligasyon sa mga alagad sa Dios. Kanunay nato na silang gipaluyuhan. Kay maunay atong trabaho, pagampo, paghangyo sa atong Ginoo, nga unta ang atong nasod sa Pilipinas. Adunay kalinaw, adunay panaghiusa. Diin ang gugma, maoy magabukos sa matag usa. Dili lamang sa panahon sa December. Sa December 25, muingon kanang imong kaaway, sister, brother, igugmaan na December na rapa, maura pa na'y pagkatao ni Kristo. O niya pagkahuman sa December, pagka Enero, kay sugod na po, mahingon na po ka bago na pong tuig, bago na pong tuig, bago na po kong kinabuhi, pastor. Dili naman kay sa bulan o sa tuig, mag-celebrar ta. Dapat every time atong iselebrar ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Kung sa'y giingon dire, diha sa atubangan sa Ginoo, mahimo gani kang mabulahan, maigsoon bisag na apagkas kasupanan kun ang imuhang duulan ang Ginoo. Kung sa'y giingon dire sa versikulo 4 sa Mateo kapitulo 5 versikulo 4, bulahan ang pagsubok. Sa lain nga version maigsoon, bulahan ang nagmasulupon. Diba? Bulahan ang nagmasulupon kay lipayon sila sa Dios. Pero dire maigsoon ingon dire, bulahan ang pagsubok kay lipayon sila sa Dios. Wow. Mao nga sa panahon sa atong kagulanan, di maguna natong malikayan. Labi na makadungog kang nakalain-lain nga sugilanon, matag adlaw, siyempre, kung naakas panarbaho, namakas negosyo, kung ari kas negosyo, nakalain-lain nga mga katawhan imong ikahalobilo. Naabay mamalit nga mga insultador, naapoy mamalit nga dili kahulat sa ilang gi-order, manginsulto. Mao nga kung negosyante ka, taas ka o pailog, taas ka pasensya. Siyempre, doon na po yung mga negosyante na kompetensya nimo. Gawa sa mga pagpanarbaho, kay ang mga pagpanarbaho maigsoon, maumanay espesyalisasyon sa imuhang pag-eskwela diha sa kolehiyo. Naagi apoy kompetensya. Nga naman, kung dili ka master degree, dili ka doctorate, dili ka board passer, kay gadepindi man sa qualification nga imuhang gitrabahoan. Diba naagi apon kompetensya gapon? Mauna sa idunay na sa gitawag og kompetensi. Ikumparar ang imong abilidad ngadto sa uban kung karapat-dapat ka ba sa trabaho nga ihatag para nimo. Wow. Apan diha sa atubangan sa Dios, kitang tanan level sa iya paglantaw. Although ang Dios mismo naghanay og naghatag og nagkalaing-laing hiyas ug gasa ngadto sa usa ka tawo. Diba? Dili man tanan nahimong pastor, dili man tanan nahimong apostolis, dili sabtanan nahimong propeta, dili sabtanan nahimong magtutudlo, dili sabtanan nga adunay katungdanan diya sa simbahan, dunay kongregasyon, dunay pastor, dunay naglead. The question is, kinsa man ang karapat dapat? Mao nga ikaw ug ako labaw sa tanan sa mga alagad sa Ginoo. O karon nga naminaw sa mga FM radio ug nagwa sa Facebook live, maunay atong kakuha ni gala. Mao ginay atong obligasyon. Unang-una atong pamilya. Mao nga dinhi sa Isaias kapitulo 41 versikulo 10, dili ka mabalaka kay tabangan kita sa Dios. Ang kabalaka maunay mo muduot o muhatag na itong kaluya, even sa itong una-una. Tanawa na kung ang tao, kung doon na siya mga problema, kanunay na siyang gidibdib, kanunay na siyang ginauna, magsige na lamang naghinukto. O niya makabantay ang uban, nga kung matong tawhanang magsige matong hinukto. Wala mang kibo. Kung sa Tagalog pa, walang kibo. Laging tahimik at malalim yung iniisip.
sa taong yan, yung may problema sa kanyang iniisip. Wow! Pero kung ang tao, mga igsoon, bisan na as mga problema, pero kanunay naghimaya nga tos Ginoo, mawala na problema. Gi-enjoy man niya ang problema. Di ang problema nahadlok. Moingon man ang problema. Pero dili man ikadot na problema. Kay bisag na ay problema akong gihatag. Nalipay mahinoong doon ay problema. Kay ang tinuod na Kristohanon, ikson kung doon ay problema, moingon man na, wow, panalangin na sa ni ay. Bali, nindot ang kinabuhi maigsoon diyas Ginoo. Kay kung doon ay problema, kung doon ay kasakit, doon ay kabukat, moingon man na, wow, panalangin na sa ni. Pero diyas kalibutan nun mga igsoon nga kalihukan, pag naay problema, dugangan o problema. Nga naman, wato mas inuman, wato mas perhaos, pagkaugma kay nahurot magbudget para sa pamilya, ayay. At ipalalit unta o gatas, ipalalit o bugas, ipalalit bisan na lamang ginamos o bulan, nagasto mas perhaos, nagasto mas inuman, at barkada mo'y nahubog, gisong pagpakagunay, wala nakaila mga igsoon, nga ikaw mo'y nagpalit og ilimnon, ikaw pa'y gidunggap, ikaw pa'y nasumbagan, kay hubog lagi. Pero moduol kas Ginoo, mahimo gyud kang mabulahan. Kay ginuman, magiyahan ka sa kamatuoran. Ang Biblia wala nagtug-an sa matagusa, aron ikaw mainutil, aron ikaw magkamang sa kalisod. Kundili ang Biblia kanunay na nag-lift up, nagtuboy, nagdasig kana kung magpakoreksyon po sa pulong sa Ginoo. Pero dili mga igsoon, wa bisab tay mahimo. Kay dinis kalibutan karon mas palibihon pas kalibutan o tawhanon nga kahimtang kining lipay-lipay karon pero ugma problema. Apil sab ang pamilya. Apan ning ingon ang Isayas kapitulo 41 bersikulo 10. Dili kita mabalaka kay tabangan kita sa Dios. Kinsa may muhatag sa kalipay, di ba ang atong gibasa sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 4, bulahan ang pagsubok kalipayon sila sa Dios. Kung ikaw ug ako mudangot ngadto sa Ginoo, lipayon ko kas Ginoo. Kung dili ka mabalaka, ato ning basahon Isayas kapitulo 41 bersikulo 10. Wow. Maunay tinud-anay igsoon, dili na pinaspasan, dili na tinumutumong sigilanon aron maabot na lamang dinhi sa FM radio. Gibasi nato ang kasulatan aron ang matag usa pwede kong mubasa og Biblia. Ang pangutanan lang kung doon na ba'y panahon. Hello, masatagan pagpanahon ang mga sugilanon sa palibot nga makahatag nimo og kabugat. Siyempre, labi na diha sa kinabuhi nga dili Kristohanon, na kay kalahalubilo nga dili Kristohanon. Ingon diri sa Jes, ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo, ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Kinsa may imuhang Dios karon, dili ta papalakon kay ubanan tas Ginoo. Wow, panalipdan og luwason. Kinsa may manalipod sa matag usa, kinsa may muluwas, di ba ang Dios? Dili maoy tawo nga may muluwas sa iyahang Dios, kundi nag-ingon ang Biblia, ang Dios mo'y muluwas sa tao, dili ang tao mo'y muluwas sa iyahang Dios. Kaya dinis kalibutan may igsoon, doon na may tao nga nag-ampo sa iyahang nga Dios. Iyahan na nga Dios, dili ato
kay ikaw ug ako namatay kagawasan ug kinsang Dios nga atong alagaran. Di ba? Mao nga diha sa balang kasulatan gihan-ay o gipahayag mismo si kinsa man ang Dios nga inyong gialagaran. Mao nga sa panahon ni Moises, sa panahon ni Josue, sa panahon ni Daniel, ikumpara ang mga katawhan kaniadto until now mausab na Ikson. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Arya Salmimi. Nagwas usab sa ato nga programa karon. Pwede ra mo maka-comments o makakomento kung asa mo nagwas o makapaabot sa inyo nga pagtumbaya nining matahong nga kabuntagon karon nga gihatag sa atong Ginoo. Ikson. Matud pa diri sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 13. Ayaw kaguol, salik kamo sa Dios. Wow. Nganong pasaligon magyud sa Dios? O dili pagyud ta pagulon. Ingon si Jesus, tanaw na gud si Jesus sa iyang pinulungan ani nga mga bersikulo. Even si Jesus na igsunak agad siya sa iyang amahan. Iyang ipasidunggan kanunay ang Ginoo nga mo'y nagpadala niya. Atong basahon bersikulo 1 ngadto sa 3 sa kapitulo 14 sa Juan. Ingon diri. Og miingon kanila si Jesus. Kinsay nagsulti? Si Jesus. Pero ang pinulungan ni Jesus, ang iyang gipasidunggan, mao ang Dios. Hello. Mao nga ikaw ug ako na magutay kagawasan si kinsa ang Dios imong gilagaran karon. Dios ba nga hinimok sa tawo or Dios ba nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi o gininhawa? Siyempre, doon na tayo freedom. Pero ang pagdesisyon o paghukom sa tinuohan sa tao dinis kalibutan, ang Ginoo lang maoy mo desisyon. Dili makahukom ang denominasyon, dili makahukom ang title diya sa simbahan, kundi ang makahukom ang Dios lamang. Maumangani diya sa social media, binumbahay diri, binumbahay dito, bisan asa. Puro pasigarbo, pero wala gayon nakadaog diya si debate. Diskusyon, wala. Hinunuan nagamit ang panahon o oras nangaguol. Imbis managsuon, manag-away diya sa organisasyon, diya sa simbahan. Mga silingan, mga kongregasyon nagrambol na, naglabananay, kay siya mo'y sakto, kari po'y sakto. Mao nga si Moises kaniadto nabahin ang mga katawhan sa pagbalik ni Moises gikan sa pagkuha sa 10 Commandments na split. Kay ginoman pagbalik ni Moises, ayay, di naman mao ang ilang gisimba. Mao nga ikaw ug ako klaroha ang imong gisimba. Ang imong gisimba dapat maunay mo proteksyon nimo base sa Biblia. Dili kay ikaw mo proteksyon sa imong gisimba. Hello. Si Jesus miingon ani. Ug miingon kaniadto. O di ba kanila kaniadtong panahon si Jesus nagsulti kanila. Wow. Ang Dios si Jesus mingsulti kanila. Kanila, ayaw kamo kaguol, salik kamo sa Dios o salik usab mo kanako. Diba? Kompleto ang iyang gisulti. Ayaw mo kaguol, una niyang gipasilunggan, dili iyang kaugalingon. Wala siya ningingon, salik mo kanako, una, o usa pa ang Dios, kung dili ang iyang yatagan o valor o pili ang Dios una, usa pa dimensyon ang iyang ngalan. Ngano man minghatag og balor si Jesus sa nagsugo niya nga mao ang Dios. Mao nga ikaw ug ako, kung dili gani ka mohatag bili sa atong Ginoo, ikaw ug ako na apapakatay bili atubangan sa Dios nga tao raman ta. Gikuha raman ta diya sa
abo gihuypan diya sa ilong og nahimong tao nga nasama sa atong Ginoo. Ug kining tanan nga atong makita naglarawan lamang ni nga kitang tanan lumalabay dinis kalibutan. Sama lang ta sa usa ka hangin, sama lang ta usa ka sa aso, sa usa ka bulak, sa usa ka tanong nga mubuskad pagkaabot sa insaktong panahon mawala. Ang atong kinabuhi dinis kalibutan dunay nagkalain-laing orasan. Ang imong orasan i-illustrate na maigsoon ang atong kinabuhi sama sa usa ka suga. Dunay taas o pabilo, doon na po'y mo po pabilo higala. O hinungdan nga wa pagani na imukso sa sapakan sa inahan, nawala na. Doon na po'y mga tao nga maupay pagkahimukso pagkawas wala na kinabuhi. Doon na po'y mga tao nga wala kaabot sa requirement sa Biblia nga si tinta katuig dinis kalibutan nawagtang na. Maong nay dapat natong ibutang sa atong kasing-kasing mga pinangga. Mga follower o listener sa Sign FM, mga viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Maunay ibutang kanunay natong isilsil. Kung sa manang isilsil, di ba ihipatik sa atong kasing-kasing una-una nga dili nato kayang kalimtan, dili nato ibura, ipatik sa atong una-una kasing-kasing ang mga mensahe Ginoo ngay maghatod ka nato og kadaugan, mao'y muhan-ay nato sa insaktong kinabuhi nga mahimo kang tinud-anay nga nangalagad og nahimong gitawag Kristohanon atubangan sa Ginoo ug atubangan sa mga tao. Ato ning basahon pagbalik. Ingon diri, og miingon kanila si Hesus, ayaw ka mo kaguol. Wow! Kinsay ni simpatiya na to? Si Jesus. Ingon sa ayaw mo kaguol, brother. Mga anak, salig ka mo sa Dios. Tanawa na ko. Salig ka mo sa Dios o salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawa. Wow! Kinsay giandaman ni ana, ikaw ug ako nga nagsalig sa atong Ginoo. Daghang mga lawa nga giandam si Jesus ug ang iyang amahan nga mao ang Dios. Kining atong mga lawa karon, mga building tingali ang inyong balay. Kung naa matas ubos nga level, tingali ang atong balay, kusbat pagkakaroon. Tingali nagkawil-kawil na tingali ang mga sin. Naagian sa bagyong Christine, wa pagyot in taon makarecover kay nag-agad po in taon sa budget. Even kami, ang ato nga simbahan maeksodo na 7 ka mga sin. Wala pa mauli. Hayag ang bintana tuas langit. Pero nag-agad ta sa panalangin sa Ginoo. Dili sa ta mag-uol anak. Ganuman, kung mag-uol ta, mismo ang atong kasing-kasing nagamit na. Hello. Mismo ang atong una-una nagamit na. Musamot ta kabukat. Musamot ta ka luya. Apan hinumdumi, muabot lang yapon ang panahon katagpuon ng gitas Ginoo ni ng tanan. I-enjoy ang kinabuhing Kristo. Diha sa kalisod mga problema kawaladon, dapat makabaluta nga dunay Ginoo nga atong duulan. Unsay gingon diri? Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawa, ug muadto ako ng pag-andam og dapit alang kaninyo. Kinsa man ang kaninyo, ikaw ug ako na. Giandaman og luna og dapit. Wow! Tingali ang giandam sa Dios sa matag usa ka ektaryang mansyon. Ikaw maoy usa ka hari sa imong nga balay. Mga lawa. It meaning to say, daghan kayong mga lawa nga giandam ang Dios. Pinaagi siyang anak nga mao si Jesus kay muadto siya ang amahan. Ug ikaw ug ako iyang andaman ug mga lawak. Grabe siya.
adunay mensahe si Sister Arias Salmeme. Hello, good morning diha nimo pastor o sa imong pamilya. Always salamat sa thank you sa pulong sa Ginoo nga taga-adlaw mi makapaminaw. God bless o God bless you back og sa akong parents pastor si Nono Arias. Wow. Salamat sa Ginoo diha sa dapit sa kasagangkal ang atong mga kahikalaan diha nga kanunay gyud nga naminaw ilabi na ni Pastor Arias Nunoy diha sa kasagangkal o ni Pastor Argan Arias maigsoon nga iyang anak nga alagad usab sa Ginoo o sa ato nga nagwas usab sa Facebook karon nga si Sister Arias Salmeme. Unang akong ipasalamatan ang tanan, ilabi na sa tanan nga mga FM radio nga nagapalibot dinhi sa Bukiran sa Bayawan City, sa Bukiran sa Bai City, sa Bukiran sa Tanay City, nga kanunay gayon nga naminaw nining ato ka programa, ilabi na sa sayong kabuntagon. Mao nga akong ipasalamatan ang Ginoo. Ako lang yun nga mga pagdasig padayon ta, padayon diha sa pagpaminaw sa mensahe Ginoo kay kining among gihimo dili ni para lang sa among kabalingon kundi para sa tanan nga nagkinahanglan. Ilabi na sa ato ang kauban nga matutudlo diha sa Negros Oriental State University nga nagwas usab karon gikan sa Manhuyon diha sa dapit sa asa maning iyahang lugar maigsoon ni Sir Marvin Puson diya sa Manhuyon nga area igsoon. Una salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Puson family, atong amigo kaniadto, sikat pa ni kaniadto ato ning nahimong kapartner diha sa pag-eskwela pa. Although maigsoon una ko ani ngaming graduate o niadto mga panahon na nakasinati usab og kalisod o mga challenges nga moabot ka nato o sa bata na himong nagpalampuson sa ato nga pag-eskwela. Until now, nahimok na usab nga mga magtutudlo sa mao nga university. Mao nga dili gyud masayop ang gitawag nga motto sa gitawag nga sacrifice is the key to success. O ang kapobrehon dili mo ibabag sa kalampusan sa usa ka tawo. Poverty is not a hindrance to success. Apan hinumduman nato ang kadaugan ang success sa tinud-anay naalang yun sa Ginoo. Mahinungdan si Jesus niingon siya, ayaw ka mo kaguol kay moadto ako sa akong amahan, mag-andam kog mga lawak. Tingali ang atong mga lawak karon tinabil-tabil lang, mga kusbat nga mga porsyon nga aron lamang dili ta maulanan, aron lamang dili ta matuluan. Apan hinumdumi si Jesus, ikaw ug ako doon na sa ipasalig kanimo. Unsay iyang pasalig tan-awa ra gud ingon ang bersikulo 2. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. You and I, ikaw ug ako, giandamang mga lawak sa amahan nga mao ang Dios. Og si Jesus maoy mismo mangunay pag-adto siyang amahan. Wow! Siya mo'y mo sacrifice alang sa tanan ni adtong nagtuman. Mao nga ikaw ug ako. Wow! Naatay mga lawak nga giandam ang atong Ginoo. Sa katapusan ni ining tanan, sa katapusan yugto sa itong gininhawa din sa kalibutan, kay kitang tanang tao, mga matay rin kitang tanan, mga eksorbesa kung saon pa. Kanang ato ang trabaho, kanang atong kaptangan, propiedad, ili yun na madalas misteryo. Amen ba? Sa kinabuhi, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Jack.
You Tratsi, sa mga You family o mga Tratsi family, good morning Pastor o God bless sa tanan. Wow. Una nato mga kaigsunan, ngaming lantaw kaniadto si Ma'am Norberta You Tratsi, only one person. Pero to God be the glory, ang Dios na nagapamuhat, ang Dios na naghatag og pamaagi nga ikaw ug ako makasinati sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ug sa tanan nga mga FM radio dinhi nga nagapalibot sa tulo ka mga city dinhi sa duol nga area isuon nga maabot sa atong frequency or power sa mao nga FM radio. Time will come, pakusgan pa ni mga igsoon uban ang tabang sa Dios. Time will come, mga igsoon, ihan ay pa ang nindot nga gadget o kahimanan aron mapanindot pa ang output sa mao nga programa nga gipiyal sa matag usa kanato. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Mao nga ang inyong ubos nga alagad, walay hunong ug way puas. Nga kanunay nagdasig, kanunay naghatag og mga mensahe sa matag usa kanato pinaagi sa balaang kasulatan. Ingon si Jesus, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawa. Wow, kinsa may excited. Ako igsoon tanang panahon excited ko nga mobalik si Jesus aron ikaw ug ako pagalalinon ug ibutang sa lawak nga giandam ni Jesus Christ sa matag usa. Grabe. Dinhi sa kalibutan maigsoon kanang atong mga lawak, kanang atong mga sin. Pag-abot sa bagyo maglantaw ka maigsoon, ayay nagtungay-tungay naman bi atong ning tiwasong kusbat kay mga igo niya ning atong liog. Dili na ra bagyon magamit maigsoon kay pilo-piloon na bagyon, marang arag na pay mapilo ug lukoton yun. Diba? Mao na sitwasyon sa kalibutan, pero hinumdumi luyo nining tanan na aday tay giandam ni Jesus alang sa matatosa. Mga lawak maigsoon, wow, pagkadaghan ng lawak. Tingali ang lawak dito maigsoon, kining atong balay karon murag wala ranis usa ka porsyon maigsoon. Mansyon ang iandam sa Ginoo. Alang kaninyo kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan ini. Si Jesus musulti siya tinuod yon. Pero ang tao nga igsoon dunay gitawag og 50% nga tinuod dili. Pero nas Biblia naagyo na tinuod gyud ang mga panghitabo kaniadto ug karon, mga trahedya, mga disaster, mga kalamidad, mga linog, bagyo ug unsa pa, gira sa nagkalaing-laing mga nasod naagyo na sa Biblia. Mao nga niingon ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 18, walay kudlit ni tulpok diha sa basahon sa kasulatan nga masayloan kundili ang tanan matuman. Tumanon yun ang tanan. Mao nga ikaw ug ako kung nagkinabuhi sa balang kasulatan magiyahan yun ta kanunay ison. Ingon ang 3, ug kun atoan ako. Wow, tanaw ra gud si Jesus. Asa naman si Jesus karon? Human sa iyang kamatayon, di ba? Gibanhaw siya within 3 days dito sa nahimutangan, nag-andam siya lawak. Ikaw ug ako iyang giandaman karon. Ug wala nay laing nibisan kinsa nga mga panag-iya, naalay mga panag-iya kung ikaw dili makalahutay sa pagpangalagan sa amahan nga mao ang Dios. Hello. Lisod magani ang mga requirements sa trabaho nga imong gi-applyan. Nagkinahanglan maganing financial, nagkinahanglan og panahon, nagkinahanglan ganing insaktong sakripisyo. Dapat walay usa nga may misplace, even ang imong pirma. Kay dili gyud na onoran sa gi-applyan nimo nga trabaho. O nga sa akong pagbalik maigsoon sa pag-apply,
pag-comply sa requirements, gitawagan ko, sir, walay pirma sa luyo. Pero napirmahan ako, doon ay usa nga area nga wala ay nako kapirmahe. Nibalik yun ta. Mao na ikson. Mao nga sa pagbalik ni Jesus tan-awar gud. Kung makaandam na siya luna, balikan yun ang matag-usa. The question is, sa iyang pagbalik, ready ka na ba? Wow! Basig sa pagbalik siyang anak nga mao si Jesus, ayay! Wala naman nagbuhat, sumala sa kabubuton sa atong amahan nga mao ang Dios. Mingbulag naman, nawad-an naman sa paglaom, nawad-an naman sa kana, wala man kalahutay hinumdumi ang Mateo 24:13, ang mulahutay hangtod sa katapusan mauragoy mamaluwas. Wala ra ba nag-ingon ang Biblia, sa taas na kong simba pastor, sa taas na kong pag-alagad, maluwas ka na, pero ning-undang ka sa katapusan nga yugto sa panahon. Tanawa ng track and field, kulang kang istamina, imbes usa ka lakang na lamang, tulo ka lakang ang imong kontra, kay naa pa may insaktong resistensya, naulahi na ka. Wow! Mao nga ikaw ug ako, dapat dili ka magpaulahi diha sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon diri sa 3, ug kun atoan na ako dito ug makaandam nagdapit alang kaninyo, dapit. Wow! Gideklarar ni Jesus, dapit luna alang sa matag usa. Mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisan asa ako ato ang usab kamo. Grabe. Mao nga kung imuning basahon, daghang kay mga pangutana ang mga tao kaniadto. Usa ni anak mga kaigsuonan, si Tomas. Nalibog na daang si Tomas, kay wala kabantay o wala kay balo sa mensahe sa atong Ginoo. Mao nga ikaw ug ako, akong gi-challenge sa matag usa, magbasa og Biblia. Dili lamang kay si pastor, si pastora, dili lamang si prophet, dili lamang si bishop, dili lamang mga missionary, dapat ang tanan magbasa. Aron sa panahon nga ikaw ug ako, kitang tanan makabasa sa balang kasulatan, perting nindota ang katiningnan. Na may giya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino Esque from Davao City Government. Nga walay buas, walay hunong, o walay kalatuhon sa pagsakripisyo, paghatod o pagpaambit, pagama, paghatag o balor, even kamong tanan karon nga naminaw, mga follower o listener sa Shine FM, mga viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa inyong pagpaambit nini, ang Ginoo nakikita sa mata ko sa kanata. Mao nga niingon diri sa unang Korinto kapitulo 1 versikulo 3. Maato ang grasya o kalinaw sa Dios. Hinumdumi mga igsoon, sa diha nga naglakaw ta, nagkinabuhi ta sa pulong sa Ginoo, maato ang grasya, ang kalinaw gikan sa Dios. Wow! Sa atong kinabuhi dinis kalibutan, bisag magyaka pagkakbahandi, bisag magyaka pagkakwarta, bisag magsakay pagkag chapel, bisag magsakay pagkag tinakan nindot nga sakyanan, apan hinumdumi kun wala kay kalinaw, walang wala tanan. Mangita gyud kag katagbawan, ang katagbawan na alagod sa Ginoo. Ang tinuod nga kalinaw, ang tinuod nga kalipay na as Ginoo, wala sa tao. Kay ang kalipay sa tao karon, lakdip og kadyot lang na ma-feel sa usa ka tao. Pagkakaroon lang, pero pagkasunod siyang lipay-lipay, problema ang nag-atang niyan.
Mao'y daghan kayong mga banag asawa nga sa panahon sa ilang lipay-lipay, nga wala ilang bana, nga wala ilang asawa, nanarbaho sa laing nason, nanarbaho sa ilang trabaho, lain na sa mamintana sa ilang pamilya, pagkahuman piting ubota, nagbulag ang banag asawa, naapektahan ang pamilya, ang mga anak piting looya. Purag balak sa pero dili balak na tinuon na. Hello, mga anak piting looya, imong obligasyon, akong obligasyon, imurang gitadigdan. Atong basahon ang unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 3. Munang mga alagad sa Ginoo, doon na may mga sitwasyon na matalikdan ka sa ubang mga katawhan, apan doon na po'y ubang mga katawhan nga magpabilin nga doon ay simpatiya diha sa sakripisyo para sa buluhaton nga gipiya sa Ginoo kanimo. Mao ni tinuod igsoon, unang-una diha nga mo simpatiya ang imong pamilya. Kaya ang atong unang ministry is our own family. Wow, diha nimo imulda una dihas imong pamilya usa ang uban higala. Kay kung dili nimo kayang i-manage ang imuhang pamilya, unang-una ang atong kaugalingon, unang-una atong disiplinahon, una ang atong kaugalingon. Takos na bani og angayan nga mulid og ubang pamilya, mga batan-on nga naapas nagsugod og gitawag og DC, o niya moabot na siya og DC 20, o dili na day DC 20, kutob lang 19. Unsa man ang DC 20, dili na siya DC. Di ba? Mao nga huna-hunaan ninyo pag-una, musulod mo sa gitawag nga salag sa kaminyoon, dubliha, eksamina, ready na ba mo nga musulod diha sa ulo nga obligasyon. Kay mupundar magyumog pamilya bisag unsahon. Mao nga dunay mga katawhan pagkakaron taas nagkasinatian sa kinabuhi, mga profesional na sakto nagtrabaho until now wala pa may sulod sa gitawag og kaminyoon tungod kay ilang gipreparar pag-ayo ang ilang kaugalingon. Unsay rason, bukat nga rason sa ilang nasinatian sa ilang pagkatao, sikat sa pagkagamay until sa ilang pangidaron karon. Makaingon man na siya, kaya ba nako nga mupundar o kaugalingong pamilya? Unang doon ako'y mga amigo maigsoon, maingon lang yun, dili magani ko kabuhi sa kong kaugalingon o sa pagkahapon mubuhi ko sa uban. Until now, nagpabilin nga tagsaanon and forever tingali. Naana na sa tao ang iyang desisyon, ang imong desisyon, labaw sa tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Keliste Pargan Revas Revolin nagwas-usab sa atong programa karon. Adunay si mensahe, amen, glory to God. Dalaygon ang buhing Dios tungod kay ana Asya luyo sa mga pagsulay. Lord, salamat sa mga pagsulay. Wow. Diha sa mga pagsulay niingon ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 12, bulahan ang tao nga makalingkawas, nga makaantos sa mga pagsulay, kay human siya makaantos sa mga pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi ni atong nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ako kining basahon agi pagpaluyo o pagpalig-on sa mensahe sa ato ang viewer karon nga si Ma'am Pargan Mason Revas Revolen. Atong basahon nga human sa mga pagsulay doon nagyoy-giandam ang Dios sa katapusan. O sa ta mo balik sa ato nga
bersikulo nga atong gipaabot karon. Ingon diri sa Santiago Kapitulo 1, bersikulo 12. Dili di siya tinumo-tumo, kundi tinuod yun nga mga panghitabo sa tao. Dili ka mahimong masaksi sa kinabuhi, kundi ka mag-agi left and right nga mga pagsulay. Left and right nga mga tentasyon, luyo o atubangan, side by side. Apan hinumdumi kung ang imong kinabuhi sa kinatibuk-an, gikan sa imong lapalapa, ngadto sa kinatumyan sa imong alimpolo, kauban nimo ang Ginoo. Mahitabo gyud nga luyos sa pagsulay kadaugan ang bangkod sa mata usa. Ikaw ug ako igsoon giandaman ang kadaugan lamang mo sakripisyo usa ang tao. Wow. Unsay gingon? Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa pagsulay. It meaning to say, mubarog kang ligon. Dili ka magpapaling-paling. Dili ka madala sa bisan unsang kahimtang dinis kalibutan. Adunay mensahe si Ma'am Lutlot Serdon. Maayong buntag pastor sa free watching from Samal, Davao. Wow. Kumusta mo diha sa Davao area sa Samal? Greet ko sa akong anak na minaw karon si Loreline Orenso. Wow, salamat sa Ginoo. Aduna ko'y na-feel maigsuon, parang muray na ilinog mga kaigsuonan. Although mga kaigsuonan, adunay mga pag-urong din sa FM radio. Dili siya ordinary nga kanang dili ordinary nga ako nga na-feel karon. Aduna gyud mga kaigsuonan. Unang atong pasalamatan ang Ginoo wala ta kabalo. Human ini nga mga pag-urog sa balay or sa FM studio mga igsoon, basta akong na-feel dunay linog mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diha sa Samal. Ilabi na ni Ma'am Loreline, dili na matakalitog ani mga igsoon Orienso nga nagwat sa atong programa kung naminaw diha sa ilang panumalay. Ato ni basahon pagbalik may so tan-aw ra gud niingon ang Santiago Kapitulo 1 bersikulo mubarog. It meaning to say kung dili ka makabarog sa mga problema, di mahagpa ka, maluka pa ka, makadakinas ka. Apan kung ikaw ug ako mubarog taliwala sa mga pagsulay, human niining tanan kadaugan tan-aw ra gud ang kisaan sa Dios. Dili ra ba ni saot sa simbahan? Kay kasagaran nga saan maigsuon diha sa tawo, sunod anak maigsuon mawala ng saan ay mawala. Pero kung ang saan sa Dios di ra maguna mawala, pero mag-agi ko kag pagsulay mubarog gyud ka. Tanawa ra gud maigsuon. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa pagsulay sa mga pagtintal kay ang iyang pagdaog makadawat siya kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni atong nahigugma kaniya. Wow, alang lang di ay ni atong nahigugma. The question is kung nahigugma bagyutang tinud-anay sa atong Ginoo. Kay niingon man diya sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako tumana ang akong mga sugo. It meaning to say, kung dili ta makatuman sa sugo o pagkinabuhi sa sugo sa Dios, madawat ba nato ang purong-purong ang kinabuhi? Nga ningingon man diri, ni atong nahigugma kaniya. Kinsay iyang kaniya, kinsa ng kaniya ang Dios na. Hello, dili na simbahan. Nga nahigugma ka sa simbahan, nahigugma sa kasasikta, nahigugma ka sa title sa simbahan, kung nahigugma ka sa denominasyon or sa title sa simbahan, mag-irgo ra gyud ang tanan. Mao man ay labanan. Mo ingon man na kay son, ari mo diri sister, ari mo diri brother, kay kanang uban diha, digo na maluwas. Wa pa manggani maigsoon ka nang hukom mao pa nay mahitabong dili maluwas. Hello, pero ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, just relax. Pasag di sila silang mga feelings. Ilasab na.
ikaw ug ako ayaw pagpadala. Kay aron ang imong pagbarog karon diha sa kamatuoran, aron ang kamatuoran diha sa imong pagbarog maghatag kunik kagawasan. Wow, dili man ka maunsa. Balik tas ato ang unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 3. Maato ang grasya o kalinaw sa Dios. Maunay nindot. Ako igsuon, nangandoy ko kalinaw lang yun. Dili na ko, wa ko mangandoy kani atong mga posisyon, trabaho. Ang ako nga di pangandoy yano lang. Kinatao ko sa kalibutan nga yano lang. Ang akong gipamangandoy kani ato nga makahuman kong eskwela, maunay akong pangandoy kani ato, maunay akong design. Makaangkon ko, makapundar ko pamilya. O niya kaya natong obligahon ang obligasyon uban ang tabang sa Ginoo. Makaya magyuna nimo kun do na kay Ginoo. Apan mig abot sa atong kinabuhi ang mga trabaho nga wala nato gipanghandoy. Apan kining tanan mga igsoon sa kuni hatagi og gibug-aton og kabug-aton dili. Gihatagan ako ni nga mas labaw pa og atensyon tungod kay kining tanan gikan kinis Ginoo. Labaw sa tanan diha sa pagwali sa maayong balita alang sa mga katawo. Ingon diri maigsoon sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 3. Matod pa diri mga igsoon sa unang Korinto, maato ang grasya o ang kalinaw kung naa si Jesus sa atong kinabuhi. Maunay nindot mga igsoon. Ingon diri maigsoon, mainiw ang grasya o ang kalinaw sa Dios. Wow! Mainyo ang grasya. Kinsa man ang mainyo, ikaw o ako na gi-address na ni Jesus. Amen, Pastor. Ang kalinaw kung maghari si Jesus sa kinabuhi sa tao o sa pamilya. Yes, saludo ko ana. Maunay nindot nga response. Maunay nindot og bulawanon nga mga mensahe. Maghari si Jesus tinuod yun na. Ang kalinaw magpuyo dias panimalay nga naman si Jesus dili layhag kubuhot. Si Jesus dili layhag kasamok. Si Jesus dili layhag kasamok diha sa simbahan. Kay gusto si Jesus mahimaya nato ang Ginoo nga mao ang Dios. Pero kung dili gani magpatiliwala si Jesus diha sa simbahan, diha sa organisasyon, diha sa inyong panimalay, gubot pas lukot ang inyong kahimtang. Tinuod na. Kung si Jesus na as imong kinabut, ikaw ug ako, wow! Kalipay, kalinaw, kadaugan ang maangkon sa matag usa kung si Jesus kanunay naghari sa matag usa ka makinabuhi. Unsay giingon dire? Mainyo ang grasya o ang kalinaw sa Dios nga atong Amahan o Ginoong Hesukristo. Grabe. Maato lamang ang kalinaw kung naa si Jesus nagpuyo sa atong kinabuhi. Yes. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong mga mensahe nga gipaabot o gipaambit dinhi sa FM radio. Dili lamang usa ka panimalay, dili lamang usa ka area og sitio og barangay o mga cities nga nagapalibot niining mao nga dapit, kundi daghang mga katawhan nga makadungog sa inyong mga mensahe nga gihatod o gipaambit niining atong programa dinhi sa sayong kabuntagon mga higala. Mga pinangga namong mga follower og listener, mga pinangga namong mga viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ang tinuod na kalinaw na alagir sa atong Ginoo. Mahinungdan ang mga Salmo kapitulo 147 versikulo 1. Angayan ang Dios pagadaygon
kay siya maayo man. Unsa may atong ihatag ngadto sa Ginoo, dayigon nato ang Dios. Kung naa may kalinaw, makadahigo tas Ginoo. Apan kung naaktas kagubot, makadahi ba ang tao? No. Imposible ang tao gani. Kung naakas kaguol, naakas kalagot, makakonsentrate kag ampo. Daghang ay mga tao maigsoon nga atong mahalubilo moingon, murag lisod man ang higugmaon ang kaaway, pastor, kaaway ko na nabungat magani sa tao. Kung unsay naas kasing-kasing maumagunay bang mabungat sa tao, kay nabungat man sa usa ka tawo, sa tupang lisod yun niyang paghigugma sa iyang kaaway, unsa pa kaha ang Dios nga dili niya makita. O di ang Kristo hanon ta, mo na atong pinulungan. Ato ning basahon mga igsoon sa Salmo kapitulo 47, 147, versikulo 1 mga igsoon. Kung naa magun maghari si Jesus, ipahigugma magani ang kaaway, makahimo magyukag paghigugma mo igsoon. Si Jesus magani nakahigugma magani siya, ingon magani siya, amahan ko, pasayloan sila, kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Tanawar na. Ingon diri maigsoon, pasalamati, nagsampit ako kanimo o Ginoo, tabangi ako karon, dungga intahon ako, inigsampit ko kanimo. Wow. Si David mang igsoon, wala sa ilaing gisampit. Wala sa ilaing giduulan sa panahon siya problema. Wala sa ilaing konsulta kundi ang Dios. Ikaw ug ako, bisan asan ka, na narbaho man ka sa laing mga nasod, mga OFW man, pwede mong makasampit ngadto sa Ginoo. Anytime, anywhere. Kung naa si Jesus sa inyong kasing-kasing, makapuyo siya sulod sa tong kinabuhi, mga higala. Kay wala siya nagmater, wala siya naglantaw sa panlabas sa tao, kundi naglantaw siya sa kinasuluran sa atong kasing-kasing, una-unang sa nabutan. Ang atong pisikal nga bahin, this is a temple of God. Mo hinungdan, dili ni dapat atong hugaw-gawan. Mo hinungdan, dili dapat natong ning abusaran. Ato ning tipigan, ato ning alimahan, samtang buhin bata din sa kalimutan. Mga higala, mga follower, mga listener, mga viewer sa Facebook Live. Ang Biblia kanunay nagdasig o nagtugan sa matag usa. Nga sa panahon sa imong mga problema, duola si Jesus. Kay even sa imong gipasan nga mga problema karon, pwede nang kuhaon sa Ginoo. Lamang duola siya, sampita siya, himayaan siya, kay ikaw ug ako ipatagamtam ang tinud-anay nga kagawasan gikan sa atong gipasan. Unsay giingon sa Mateo kapitulo 11 versikulo 28. Umari kamong tanan, iyo ang ay giadresa ni. Mabatan-on man, mabata man, kung kabalo man ka nga mosampit na sa Ginoo. Munang akong mga anak, ako silang giingnan. Mga anak, tabang mong ampo nga ang inyong papa makabalik sa trabaho nga makasuplay sa inyong panginahanglan. Even ang inyong inahan nga naasa karon sa KSA sa Saudi Arabia. Wow. Buhin kadaugan mga igsoon. Atol sa birthday sa ako nga wife, October 29, diha ko nakapasa og mensahe sa free balik kay gipangita ka sa usa ka university. Nga diin ka nagsikat ka ni ato nga nagtudlo sa mga kaestudyantihan. Tagaan mong panahon nga pabalikon sa inyong posisyon. Pabor nga dili ikahatag sa tao, apan hinumdumi ikahatag sa atong Ginoo
sa diha nga ikaw ug ako seryoso nga mo trabaho nga walay pinaspasan. Sa kalisod man, sa mga problema, sa kawalan man, ayaw pagbigay, maisugong bobarog taliwala sa mga pagsulay, kay human sa pagsulay, lon-lon kalipay. Niingon si Jesus, o mari kamong tanan kanako, kamong nangabudlay o nabugatan sa inyong gipasan, kay papahulayon ko kamo. Ang kapahulayan wala sa organisasyon, wala diha sa title sa simbahan, kundi ang tinuod nga kapahulayan, kadaugan, kagaan sa imong gipasan, naalang ni Jesus ang tanan. Mao nga salamat sa Ginoo sa inyong mga mensahe. Kung naghari si Jesus sa kinabuhi, even ang imong pamilya, enjoy, kay naa si Kristo naghari. Apan kung si Satanas gani maghari, gugot paslukot, mga wala gunang mga kalaha, mga wala gunang atong lumagan diha, mga buslot kinang atong mga balay, kay mahubog naman inikuli sa panimalay, sumbag diri sumbag dito, mga labay mga butang, hinumdumi kagubot kung walay Ginoo. Tinuod dili, tinuod bisag dili pa mo moingon, base sa balang kasulatan. Atong basahon ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 hangtod 29. Ikaw ug ako nagkinahanglan ni, even kaming mga alagad sa Dios, dili mi mo ingon nga wala mi magkinahanglan sa mensahe, kundi mas nanginahanglan mi day by day, night by night, among gitun-an uban ang tabang sa Ginoo. Kay dili mi pwede nga mawali sa FM radio, dili mi pwede magwali sa social media nga walay kapitulo bersikulo, although doon na po'y mga nag-live, puro ra mga komentaryo, mahitabok emosyon lang mawali, pero walay pagrog sikaranan o pundasyon diya sa balang kasulatan. Muinungdan kining FM radio nagpasi sa balang kasulatan aron ikaw ug ako magiyahan sa mensahe sa atong Ginoo. Wow! Ingon diri sa Mateo, kung ano na mo'y Biblia, kanuna rin yun natong madungog, pero wala ni maaplikar kanunay sa tao. Usahay ang tao mapakyas, kasagaran ang tao makapuyan sa ilang gipasan, kasagaran ang tao mahunos ang ilang kinabuhi sa ilang kaugalingong desisyon, kay wala sila'y pamaagi unsaon nila pagsulbat ang mga problema. Apan hinumdumi ang Dios lamang mo'y makahatag o makasuplay sa tanan nimong panginahanglan mga higala. Tinuod din. Tinuod yun na Ison. Ingon diri sa 28 sa kapitulo 5 bersikulo 28 ngadto sa 29. Atong pagabasahon ang pulong sa Ginoo Ison. Ingon diri, dool kamo kanako kamong tanan. Wow, tanan. Wala nag-ingon ang Biblia kamong mga organisasyon, kamong title diha sa simbahan, dool mo nako. Kay kanang uban diha wa na nay pulos. Di na maluwas, kami ray maluwas. Hala, sige padayon mo sa inyong gibati. Kami padayon sa mi ni adtong nakasabot sa pulong sa Ginoo. Enjoy me sa mong kinabuhi. Ganuman, isang sikin sa pa nga mga katawhan o inganyo, kung ikaw o ako nakapundar na ang mensahe sa Ginoo, si bisan kinsa sila nga mo paluya, to God be the glory, ligon ta. Kay si Jesus naghari sa tong kinabuhi. Kung si Jesus mo'y naghari, di na ka maiskam, dili na ka mauwat, dili na ka mainganyo sa bisan unsang organisasyon din sa kalibutan. Kay naa ang Ginoo naghari. Engon diri mga Ekson, dool kamo kanako kamong tanan nga gigapuyan o gibabatan sa inyong gipasan. Wow! Og papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. It meaning to say, si Jesus ipasunod gyud siya. Kung ikaw ug ako dili makasunod sa iyang mga lakang, nagpasabot wala maghari nimo ug nako si Jesus.
apan kung ikaw ug ako magsunod sa iyang pagkamaayo, nan 100% ikaw ug ako panalanginan sa atong Ginoo. Grabe. Ug ang panalangin sa Ginoo dili ra bagyo na maagpas sa tao, dili ra bagyo na katuhuhan sa tao, apan hinumdumi kung ang Dios na maoy magpaangay magpahilona nimo, hinumdumi dili makapugong ang Dios sa pagpanalangin ni atong nahimutan kaniya. Hello, dapat ikaw ug ako mahimuot kanunay ang Ginoo. Ingon ang 29, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon. Grabe. Si Jesus maigsoon, malumo ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Ingon ang 30, sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang pagpasar ko kaninyo. Magaan lamang ang yugo nga atong ipasan kung dunay Ginoo sa atong kinabuhi. Jesus always be with us. Day and night, Jesus always be with us. Ang Ginoo dapat kauban kanato kanunay. Sa trabaho, sa negosyo, sa lakaw, sa tanan nga atong gibuhat, kauban nato si Jesus, kay ma-enjoy ka sa imong trabaho. Wow. Amin, Pastor. Makadato ang panalangin sa Ginoo, dili makalabaw ang kakogi sa tao. Yes. Biblikal na mga ekso. Makadato ang panalangin sa Ginoo, kay siya dili makapugong sa paghatag og pabor kanimo, kanako ug kanakong tanan, kanatong tanan nga nagsunod diha sa kamatuoran, kay ang kamatuoran maghatag kanatong kagawasan. Grabe. Gawas nun kas mga gapos sa mga problema. Gawas nun kas mga gapos sa mga kabalaka. Magawas nun kas sa mga gapos sa kawaladon, kay simpre ikaw ug ako takpawon sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Hinumdumi ang mga alagad o mga Kristohanon, mahutdan man apan dili makulangan. Kay walay kakulang gikan sa Dios. The Lord is my shepherd, I shall not want. Kung si Jehovah ang atong kauban, walay makulang kaniya. Grabe. Ingon diri mga kaigsuonan sa Salmo Kapitulo 34, sa diha nga ang Dios magapanalangin kanimo o kanako o kanatong tanan, ang atong buhaton pagpasalamat sa tag-iya sa tanang kasa nga gihatag sa Ginoo kanato. Kining tanan nga atong hawtan gikan pagid sa Ginoo man, dili pagid ato. Ang tanan igsuon trabaho man, dili pagid ato. Mao nga si Salmista David, kanunay ito siyang nagpasalamat sa Ginoo. Sa panahon sa gira, mas lisod tong ka David maingson kay patay maguto, pinulungay bisan asa, pinatyanay, tinunggabay, wala pa'y pinusila sa una maingson. Lisod po may pinusilay, wala may pusil sa una. Dinunggabay, sinupagay, karatihay, hinoon na mantuman, kana noon. Pero pinusilay, so wala man na sa una, dili man pareha karon nga rakit to rakit. O niya ang nagmonitor, tuwara po galingko dito Mason, tatatatatat. O niya ang mga tao Mason, ang mga sibilyan mo nas ginawa na itaw dinalagan, pero ang nagpusil Mason, to ara dito galingko das opisina. Nag-enjoy lang, labi na gulay mga kasing-kasing. Ga-enjoy lang, murarag. Gana lang galang taro des monitor. Sa man katago-tago ay to'y galili bi atong birahan ni padalaan na tong drone. Pero hinumdumi maigsoon ang gabuhat ni kita pos Ginoo. Labaw pang drone ang Dios. Labaw pas kamera. Unang pag-abot sa hukom, asa nagay pamutang ng mga tao sama ni anak. Ang Dios ra igsoon masayon anak maigsoon. Ingon dire sa 34, pasalamatan ko kanunay ang Ginoo, dili gayon ako mohonong paglito
o mga pagdaig alam kami. Grabe. Niingon si Salmista David, higala, pasalamatan ako ang Ginoo, dili kumuhunong sa paglitok sa pagdaig. Unang diha sa simbahan, sa panahon sa muadto ka simbahan, excited ka kung kauban nimo si Jesus. Pero kung pag-adto sa simbahan, imong kauban problema, naguna-una kasi imuhang balay, kay naa kay mga hayupan, naa kay negosyo, naa kay mga gibuhi, unsa pa diha, ang imong una-una toras imuhang balay. Pag-abot sa simbahan, nag-uga ka, dili ka himayas Ginoo nga man nabala ka man ka. Basig unsa nagwetong ako ang tinaguan nitong alkansiya na purot unya to, Pasko ra baron. Wala ko ikapalit unya regalo sa akong mga higala. Igsoon, waan ang negatibong mentalidad sa una-una. Dinis kalibutan. Hinunua pasalamatan nato ang Dios sa mga butang. Profesyon, kadaugan, trabaho, negosyo, trabaho sa kabukiran nga ikaw ug ako gihatagan og may kondisyon sa atong Ginoo. Kami diri may igsoon left and right ang among trabaho kauban sa akong ugangan. Apan tugan pida glory. Enjoy me sa among kinabuhi. Makita nato, makita namo nga ang among kinabuhi na enjoy me. Kung akong ugangan nga pugihan kaayo, bisan asa siya ako sa mangita sa kong pamaagi. Mao nga karon mga panahon na nagkalaing-laing mga tanong nga inyong makita kung makabisita mo dire. Wow! Time will come within 5 years, my son. Dili ni sa ingong kapasigarbo, kung dili ang among ipasigarbo ang pagkamaayos Ginoo. Nakahimot na sa pagkugi tungod kay gihatagan tag kusog, gihatag ipiyal sa Ginoo kanato. Gihatagan tag trabaho, gihanay ta pag-ayos Ginoo aron ikaw o ako kitang tanan makapinipisyo o gipamatud-an nga ang tinuod nga nangalagan sa Ginoo dili makabugog ang Dios sa pagpanalangin ni atong makinud-anon kaniya. Hinumdumi mga igsoon ingon diha sa Salmo 18 versikulo 25. Matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon kaniya. Hingpit ang Dios ni atong hingpit kaniya. The question is, kanos apamanta mahimong hingpit kaniya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotrase from Bulon. Amen. Mao nga ninitak na og dapit sa kabuntagon doon na pa'y versikulo 2 to the last, Isaias kapitulo 53 versikulo 4 ngadto sa 6. Gianto sa Ginoo ang tanan, ming simpatiya siya sa tao, o siya mao'y naglukat sa atong mga pagsakripisyo. Imatino nimo siya, Ginoo siya, gamhanan siya, siya mo'y tag-iya sa tibok kalibutan, siya mo'y nagbugna sa tibok universo, gatong gipuy-an karon even ang kalibutan. Apan siya mingkuha og simpatiya, ning simpati sa mga tao nga iya lang sa naghimo. Hello, walay makatukan, walay makausisa kung unsa siya. Ang tinud-anay mausisa lamang sa usa ka tawo, ma-feel lamang sa usa ka tawo kung dunay Ginoo. Kung doon naman kay Ginoo, ganun nakahibalo maka nga dunay Ginoo, kay dunay minsay sa atong Ginoo pinaagi sa balaan nga kasulatan. Kitang tanan dili ta makahibalo nga naay Ginoo kung wala kay Biblia. Kitang tanan puro ta mga langyaw kaniadto. Dili ta taga Israel, dili ta taga Jerusalem, apan pinaagi sa grasya ug kaluoy sa Dios. Nihaabot dinis Pilipinas ang mga mensahe nga makahatag na tugtiya o kadaugan ang kamatuoran nga mao ang kasulatan. Ingon dire maison sa 53 versikulo 4 ngadto sa 6. Wow. Ingon dire, apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos. Grabe sa iyang gilukan nga ikaw ug ako unta ang anghiyang pag-antos, apan ang nag-antos mao si Jesus. Dapat ato nang hinuktukan higala
dapat ato nang isilsil sa atong hunaonag sa labutan. Na ikaw ug ako dapat maoy magsakripisyo dili unta si Jesus. Apan iyang gilukat ang tanan aron ikaw ug ako mahimong mabulahan dinhi sa kalibutan. Wow. Unsay gingon? Apan diantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos o gipas-an ang atong mga alantoson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Di ba? Apan dili ka na silot sa Dios, kung dili ang Dios may nag-anay nga maunay mahitabo siyang anak nga mao si Jesucristo. Mao nga si Jesus niingon siya, Amahan ko, kung mahimo isaylo kining kopa, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Mao nga ang mga alagad sa Dios, dunay mga problema, dunay mga kasakitan, andam nang upasan sa tanan, kay nakasabot na sa balang kasulatan. Doon na may mga katawhan nga mubulag, doon na may mga katawhan nga mo talidhay, doon na may mga katawhan nga mubigay, apan ang kamatuoran o kadaugan magpabilin sa mga alagad sa Dios, o ang kadaugan kasiguruhan na alam yun sa atong langit ng Ama. Ang tinun-anay nga alagad sa Dios, makasabot sa kahintag sitwasyon, mo sakripisyo, mo antos, mo alalay, mo paambit sa tinun-anay, kapag sakripisyo, gikan sa atong Ginoo. Ingon dire sa 3 o sa 5, gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napango siya tungod sa atong pagkadautan, giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato. Grabe, kinsa may gikastigo pag-ayo si Jesus. Wala pa siya nagpa dito sa cross, ikastigo na siya sa mga sundalo, diludan na siya sa mga tao kaniadto nga mismo sila nakakita silang duha ka mga mata, mga milagro kaayuhan, mga miracle, mga kaayuhan sa mga balatian, mga demon spirit, mga buta pabalik ang mga pantanta, mga bakol gipatindog, gipakaon ang 5,000 ka mga tao sa pila ka pan o pila ka isla. Apan sa panahon nga si Jesus dito na sa krus, nagpasan na siya sa gitagal nga panahon nga siya ilansang dito sa krus. Ikaw ug ako, mga igsoon, dapat ibutang o isilsil sa itong kasing-kasing ko na una. Kung giunsa ka pagpalangga sa atong Ginoo, kung giunsa ta pag-atiman sa atong Dios, gama matud pa diri sa 5, gani gisamaran niya tungod sa atong mga sala. Kada saman ni Jesus mga sala to nga angay unta para kanato. Grabe. Napango siya tungod sa atong pagkadautan, giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, o pinaagi sa iyang mga labon na kaayo kita. Atong i-play ma-action ang labon. On sa daedere maigsoon, pinaagi sa mga labod ni Jesus. Usahay maigsoon, masubo tang mamalandong mga kaigsoona.
Ang mga alagad sa Dios gibaliwala lamang sa mga tao diya sa sulod sa simbahan, labaw sa tanan kung dili sila kagpas sa mensahe sa Ginoo. Ang mga pastor, mga pastora nga nahimo nga nagsunod sa mga yapak ni Jesus aron pagmulda, aron pagtudlo, aron pagwali sa kinabuhi sa atong Ginoo. Maupay mahimong pagkasat-on sa mga tao. Maupay bahayan. Apan hinumdumi, ikaw ug ako nga nahimong alagad sa Ginoo. Si Jesus andam siya paglukat sa bisan unsang kahimtang sitwasyon. Andam siya mo sakripisyo para sa katapusan. Unsay gingon diri maigsoon, giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato o pinaagi sa mga labot na ngaayo kita. Wow! Ingon ang bersikulo 6, kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaan o walay musubay sa hustong dalan, apan siya itaktakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Ang tanan natong kasalanan dito itaktak ni Jesus Christ nga inay imbis kita mo'y pagsakripisyo. Usahay masubong palandungon mga igsoon nga sa atong kinabuhi nga nagmatin-anon diya sa pagpangalagad sa Dios. Doon ay moabot ang mga dagkong pagsulay, kayang talikdan sa mga katawhan nga dili makasabot Dios kamatuoran, eksip gawas sa mga katawhan nga nagkinabuhi. Magpabilin nga adunay simpatiya, magpabilin nga naglantaw sa kaayuhan diha sa ministry, diha sa simbahan, diha sa pag-antos o sa mga alagad sa Dios nga diin nakapundar, nga diin mo'y naglib, nga mo'y nagtukan aron ikaw o ako magiyahan sa palaang kasulat. Maghinaot kong ano na tayo makapunan, inilatak na nakit sa kabuntagon ngayang ihanap. Ang atong oras maison, taas-taas naman ang oras atong kinigsirhan des mga pag-ampo. Maghinaot kong ano na tayo makapunan, niining mga mensahe nga gipaabot sa katapusan nato kamang kinabot. Sa tanan nga mga follower o listener sa Shine FM, maghinaot ko ang pinaka-importante, ang mensahe sa Ginoo nga nagpagdala ka natong kadawgan dinhi sa kalibutan isa. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Dios. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagpasakit. Salamat o Dios sa tinud-anay nga simpatiya gikan kanimo. Nabisan pa man sa imong mga labor, sa among mga kasaypanan imo kami iluwas. Aron kami o Dios mahimong mamatarong diya sa imong atubangan Ama. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw sa Shine FM, sa 95.3, sa tanan nga nagasunod nining mao ka programa, sa tanan nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod o Dios. Tanan nga mga OFW, bisan pa man sa among Pangulo sa Pilipinas, tanan nga adunay katungdanan sa paggoberno, mga magtutudlo sa eskwelahan sa nagalaing-laing mga university o mga colleges Lord, sa tanan nga mga magtutudlo sa kabukiran, mga ginikanan, mga estudyante Lord, o mga pag-ampo na kanimo. Ano na kami obligasyon di kami kanimo. Ang among obligasyon nga malipay ka, mapasalamatan ka, madahi ka sa tibok namong kinabuhi. Amo kining ihalat ka na kanimo, tungod kay wala kami arang bahimok mula ikaw sa among kinabuhi. Sa tibok namong panimalay, sa tulong nako ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong away nga nasa PSA. Sa tanang namong kaisunan din sa balong, dapit sa Pilipigan, dapit sa kapil. Sa tanan karon o Dios nga nagasunod nining mao nga programa, ikaw magapanalangin sa katapusan nila kanang kinabuhi. I declare blessing sa katapusan.
I declare prosperity o Diyos sa tanan nga nagapaambit nini, sa tanan nga nagashare sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, labaw sa tanan sa nagawas karon o Diyos sa Facebook Live. Ikaw magapanalangin sa matapusan nilang pagkakinabuhi. Doon na sila'y mga panginahanglan, doon na sila'y mga problema, Amahan, atagi silang kagawasan, atagi silang kadaugan, ikan kanina. Kung ikaw lamang ko Diyos ang among gihimaya o gidahig, sa tibok namong makinabuhi, dumog himaya, pinaagi lamang sa imong bugtong anak, o personal na mong amanluluwas. Amen o Amen. Sa samang takna sa samang higayon, mag-uban-uban taong mga kawa. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-share o pagpaambit o sa inyong pagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Manamilit ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo din sa FM Radio sa 95.3. Sa ngalan sa labing halandong nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kay Bayan Makasaol, anihan usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pag-inabit sa Banal Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan ni orasaha alas 6:26 na sa kabunta. Manghinaot kong aduna tayo nakatunan diya sa mensahe Ginoo nining matahog nga kabuntagon nga ihanggan nato. God bless everyone.